makasayod sa ilang gibuhat. O kini pagkamatbato ni Brad Alan Salada. Ang unang pulong na dinugtog sa atong luwas dito sa krus. Amahan, basta luwas sila, kaya wala sila masayo sa ilang gibuhat. Payo ko ninyo kaya atong nasawa. Ang magbasa sa Ebanghelyo suma ni San Lucas. Unya gipatawag ni Pilato ang kalagkuan sa mga paring huli, ang mga punuan o ang mga tao, o ginnan sila. Inyong gidala ka nato, kining tawhana, kung mingon ka mo nga nagpasalaat siya sa mga tao, gimbestigar ko siya din sa inyong atubangan. Apan nakapyagan ko nga dili siya sa taan sa bisan unsang mga dutang butang nga gisumbong ninyo batok kaniya. Apan gisinggit ang tinupundok sa mga tao. Patya siya, si Barabas mao'y buhi. Ilansan siya sa krus. Nagpadayon sila sa pagsinggit o kusog kayo na si Jesus kinahanglan gayon na ilansan sa krus. O ginapos gayon sila sa nakapusan. Sa pag-abot nila sa dapit na ginadlang ang kalabera, gilansang nila si Jesus ug ang duha ka kriminal. Ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa diha sa iyang wala. Unya mingon si Jesus, Amahan, pasay luwas sila kay wala sila masayo sa ilang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang Diyos ng mundo. Pamalando, gitaran, giugman, gibiyay-biyay, gisakit, gipatay, mo kini ang mapait nga kasinatian ni Jesus sa diyang gitugyan sa Diyos Amahan diya sa kabut sa mga tao. Kining mapintas mga kasakit nga nayaguman ni Jesus. Kanunay na itong gisaulog sunod sa Santos na Misa o gihandong panahon sa Kwaresma. Nining takna atong pamalandungan ang mga mitabo pinagi sa diyutay nga kahilom. Atong sudongon ang iyang lawas nga nagbitay sa balabag sa krus. Ilabihan kayo ang pag-antos ni Jesus. Giantos niya ang pagsalikoy sa mga tao nga maoy ni abipas sa iyang pagsulod sa dakbayan sa Jerusalem. Gidawat niya ang mga samad gumikan sa paghampak nga bunga sa kasina o pagdumot sa kataluhan nga mo'y hinungdan sa iyang pagkaluya o pagkadugmo. Diha sa tunang pagpaubos sa kaugalingon. Yang gidawat ang kasakitan o kamatayon sa mga daghan atong gisubli kining maong hitabo sa pagsakit ni Jesus. Diya sa atong pagpili sa pagbuhat sa lautan o pagsalingkway kaniya. Sa matagigayon nga kita nagpasayon sa atong mga kawalingon o nagpatuyang sa atong mga kagustuhan. Mataghigayon nga atong gitaligdan ng iyang kabubuton o bisunod ang mga kalibutanong kaibok o panandol. Mataghigayon nga awan kita pagtagad sa magnihanlan sa uban. Mataghigayon nga biyatagan nato ang katungod sa uban. Mataghigayon nga ikusikan nato ang iyang mga binuhat. Grabe na ang kalikupan. Sa sawang paagi, sa mga usah, para atong gitaran, gihugman, gibaybiyay, gisakit o gipatay si Jesus.
diya sa pagsulong nato sa mga hitabo sa atong kabilingban. Atong masayran, mapadayon atong gisakit si Jesus. Subuon na ang nahitabo sa tumatungang silakan Dominowis. Daghan sa atong mga kaisunan, ang walay kapaingan tungod sa walay pagpakawana, nga bunga sa kahapog sa salapi, gahom, o unod. Daghan kanila, nahimong langyaw sa kabalingon, nilang nasod o dapit. Tungod sa dagong pagubot o gubot, subong palandungon, ng atong kaigsuunan, gikawan sa katungod, nga mupuyo sa malinaon nga katalingban. Daghan kanila ang nangamatay, samtang nalingkamot sa pagkaplat o na kapuy-an o kahigayunan sa kapuyo, mga madagayaon. Dugang paningin, silang padayon nga gisalipway sa bang katawan o giisip na hugat sa kinabuhi sa ban, tungod sa ilang tinuan o giganan. Agtik ang kasing-kasing nga dumini pagdawat nini nga minahanglang katawhan. Nagpahinumdum ka nato sa mga tao nga mo'y mitala kang Isus o misinggit sa bakasog, patya siya, ilansang siya sa krus. Ang kamatayon sa iyang katawan, ilabi na ang mga kabataan, mga biktima sa walay pagpakabanat, nagpahinumdum ka nato sa pag-antos o kamatayon ni Jesus tungod sa kahapon. Diya sa atong matalingban, daghan usab ang nahimong langyaw sa ilang kabalingong panimalay o balay, tungod sa walay pagsinagtanay o panagpintin. Daghang ginikanan ang kulang sa pag-amunga sa ilang mga anak, nga mo'y hinungdan nga nahimong kining biktima sa bisyo, ilang pinagayod sa drogas. Loyon ang tanang pagsakit sa atong Ginoong Jesucristo. Ang mga pulong nga giligtas sa iyang bakbak, mga pulong sa gugma o kaluoy. Amahan, pasayloa sila, kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Mga pulong nga hinagwa sa kinagman o nagpadayak sa iyang malpuas na gugma o kaluoy. Bisan pa sa atong pagsakit kaniya sa mga kadaghan, wala siya magbutahon o kasugdo, ni pagdumot, hinoon pasaylo o kaluoy, ang iyang gipanayo, alam ka nato. Kini tungod kay wala kita niya inhang kaaway, kundi mga higala. Nan, hiling atong paghandura o pagmumanandong, atong isilsil sa atong una-una o kasing-kasing ang mga puno ni Jesus. Amahan, pasayluwa sila, kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Matamis nga mga pulong o mga pulong sa gugma, nga mag-agat sa matakusa na nato sa pagpasaylo o pagbako. Kung kita gisakit o gisunay sa atong isikataw, angay natong butunan ang gugma o pasaylo, aron atong mapuy-an ang kabubukon sa Ginoo. Atong ipadaya kining maong gugma sa Dios, pinagi sa atong pagbako o pag-atiman o pag-alagad sa atong isikataw. Ang Diyos mao'y unang nahigugma o nanguy ka nato. Pinaagi sa iyang pagdawat na mapintas mga kasakitan o kumatayon, ang ayan lamang na ato siyang higugmaon labaw sa tanan. Higugmaon ko ikaw, Ginoo, bisan pa walay langit o bisan pa walay impyerno, kundi tungod sa imong katong gugma kanako. Amen. Katilimbanon mo pagkampo, palihog man